adlaw nga Biyernes karon mga kaigsuunan at sa 5 sa bulan sa Pebrero tuig 2021. Unang Biyernes karon sa bulan, First Friday of the month, ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo. Sumala ni San Marcos, Kapitulo 6, Versikulo 14 ngadto sa 29. Si Hari Herodes, nakadungog ni ining tanan kay nabantog naman ang ngalan ni Jesus. May mga tao nga miingon, nabanhaw si Juan nga magbubunyag, mao kini ang hinungdan nga nahimo niya ang mga milagro. May miingon usab nga siya mao si Elias. Apan ang uban miingon, propeta siya sama sa mga bantugang propeta sa karaang panahon. Sa pagkadungog ni Herodes sa gibuhat ni Jesus, miingon siya, siya mao si Juan nga magbubunyag nga akong gipapunggutan. Apan nabanhaw, si Herodes mismo nagsugo sa pagpadakop kang Juan o sa pagpagaid kaniya dito sa bilangguan. Gihimo niya kini tungod kang Herodias nga iyang gipangasawa, bisan og si Herodias asawa ni Felipe nga iyang igsuon. Kay si Juan nagsige man gud og padlong kang Herodes, dili matarong nga makikuyo ka sa asawa sa imong igsuon. Tungod ni ini, nagdumot si Herodias kang Juan og naninguha sa pagpatay kaniya. Apan wala siya makahimo ni ini kay wala man siya tuguti ni Herodes. Nahadlok si Herodes kang Juan kay nasayod man siya nga si Juan maayo og balaan nga tao, busa gipanalipda niya si Juan. Bisan tuod masamok ang hunahuna ni Herodes, inigkabati niya sa tanan nga isulti ni Juan, mamati gihapon siya kaniya. Sa katapusan nakahigayon ragayon si Herodias, sumad kadto sa adlang natawhan ni Herodes, nagkumbira siya alang sa tanang kadagkuan sa kagamhanan, ingon man sa mga pangulo sa kasundaluhan og sa mga inilang tao sa Galilea. Ang anak nga babae ni Herodias, misulod og misayaw og nahimuot si Herodes og ang iyang mga bisita. Usa ang hari miingon sa dalagita, unsa may imong gusto, ihatag ko kanimo bisag unsay imong pangayoon. Og nanumpa pagayod siya, ihatag ko kanimo ang tanan nga imong pangayoon bisan pag ang katunga sa akong gingharian. Busa migula ang dalagita og nangutana sa iyang inahan, unsa may akong pangayoon? Ang ulo ni Juan mitubag ang inahan. Ang dalagita midali pagbalik ngadto sa hari og miingon, ihatag kanako karon dayon ang ulo ni Juan diha sa bandihado. Nakapasubo kini pag-ayo sa hari, apan wala siya makabalibad tungod sa iyang gipanumpa atubangan sa tanan niyang mga bisita. Busa diha-diha nagsugo siyang usa ka sundalo sa pagpunggut sa ulo ni Juan. Miadto ang sundalo sa bilangguan og gipunggutan si Juan. Unya gidala sa sundalo ang ulo ni Juan nga gibutang sa bandihado og gihatag ngadto sa dalagita. Gihatag usab kini sa dalagita ngadto sa iyang inahan. Sa pagkadungog sa mga tinun-an ni Juan, mahitungod ni ini, miadto sila og gikuha nila ang iyang lawas og gilubong. Mga igsuon ang Ebanghelyo sa Ginoo, daigon ikaw o Kristo.